Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Tawgan lang ko sa pangan nga Adrian o sa angga nga Adi. Apan sa dili ko basugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. How deep is your love? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? May kaning sa kalalaki nga nagpuyo sa Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Adrian. Status ninyo ni Adrian, ha, Janet? Hi, ambot ening Adrian ay. Wa pa man gid ni siya manguyab nako gud. Wa na gid siguro siya plano. Hoy, Adrian. Unsa man? Wala ka plano sa among amiga? Ha? Huy. Kamu ba? Girls ba? Nauna si Adrian, oh? Pay. Ano paminaw, eh? Tara na, maligo tagpool na. Sige. Sige na, ha? Girls? Ha? O na may kaligo ninyo, ha? Bay, ngano pa man sa kabanguyab ng Janet? Dili ka ganahan niya? Ilibo ka ba yun? Mauwa ko ni Janet Good. Mura ko maturpi. Sige, ikaw lang. Tingnan maunhan ka. Guwapar ba na Janet? Ang yabi din, ha? Kaysa kung tanaw, ibog na pagkinan mo. Sige, may padudungog di mo. Boy. Jan, pwede kong manguyab ni mo? Tinuod ka? May chance ka ko? Ngano kung wa? Ikaw ra gid ka ang akong gihuwat no. Basta ingon ti ka nga, karon gyud ayon gisugot na ti ka. Tinuod? Laki! Yes! I love you, Janet. Love sad ka iti ka, Adrian. Dugay ra. Love, salamat sa libre, ha? O pasensya kayo nga wa ko kalibre ni murong adlaw sa akong birthday. Saon magod. Maglisod mo gigugtigom. Kay igo ra gid ang ihatag nga baw ni mama kada adlaw. Love, unsa pa? Okay ra na, uy. Dili sa paghinambog. Dako ba akong allowance para baon sa school? And magtigo man sa jud ko. So, nara ko'y kwarta. Ay, kabala ka. Ikaw no, birthday ro nimo. So, angay lang happy. Di ba? Thank you kayo, love. Human naman tag sa atong mga lakaw. Nakasimba na ta o delivery ko ni mo kaon sa ka fast food chain. At sa taas sa amo na before di ka ihatod sa inyo kay ingon mo to si mama nga magluto siya gamay nga sudan. Oh, mao ba? O, sige. Birthday! Surprise? Love? Ay, i-text na kaganina si Janet nako nak. Surprise kaniya. Ug mao ni ay, yung mga barkada in town perti paborot aning mga balon ganina nga perting daghana. Oh, napay mga pictures ninyo ni Janet ay. Bay. Happy birthday, ha? Happy birthday. Bye. Girls, salamat kayo ninyo, ha? Pero mas angay kagay magpasalamat sa imong bayon, no? Kay effort yung kayo ni siya ay, nagpakuyog ka ni siya na mo paghahapon para ganihin na mo sa inyo ready na tanan. Ang papaborot na lang sa mga balloons, ang pagbitay sa iyong mga pictures. Kasweet yun na sa kong uyab, uy. Gwapo mong good ko.
Aray. Joke ko gani. Nala, sige, pangaon na mo. Tingalig mag-away na hinuon mo, ana, ha? Salamat, tita, ha? Nagdalang gid mi og sagbot sa inyo. Alay ka balaga, tita. Mutabang yung panghipos, inig kahuman. Pero karon bangaon sa tagad, tagutuman na. Oh, babe. Unsa nam sa ning gisud og karton sa sapatos? Gift na ko nimo. Ha? Wa ba gyud ka mahuman sa imong surprise nako? Ayaw na lang gud sige pangutana. Sige na, ukba na na kung ganahan pa ka. Sige. Uy. Wow. Tulo ka t-shirt nga pulos mga branded. Ug nasa wax sa buhok. Una pag yung medyas para sa hypebeast. Hypebeast yun. Ay, cute gani siya sungugon. Ay. Alip eh. Ay. Kaswerte yun ako ni mo, love. Ay. Guwapa na. Pinangga pagid kay ko. Basta ayaw lang kong pinuangi, Adrian. Tungod kay love ka, ayaw ti ka. Love, dili na mahitabo eh. Nanugod taong magbinuang pa ko ni mo. Love sa Kitty ka, Janet. O thank you kayo karong adlaw. Asa naman ka ni Janet? Wa pang great takes nga naabot na siya sa ila. Gikan sa eskwelahan. Tawagan na lang ako, bay. Hello? Love, asa naman ka? Naabot na ka sa inyo? Wa mo ka na may text na ko. Naapagpasabay sa kong classmate, love. Oh. Naamit din nag-inom lang good me, gamay. Unsa? Love, dili ko ganahan na ha? Pauli na, tingalig maunsa ka diha. Love, ay lagi ka palaka. Daghan man mitinhikot. Love, paminaw ragon ako. Asa man ka, kay huwaon di ka. Mahay mo ba, Adrian? Ay, kugbot O yablanti ka. Kung magano yung magbuot ang akong mamagpapa na ako, ikaw na pa. So, nahibaw na ang imong mama nga, gainom-inom ka kuyog imong mga classmate, ha? Oh. Wa. Sige, tiksan ako imong mama, ha? Karon dayon, nga naa ka sabay sa imong classmate nimong lalaki, unya gainom-inom mo. Okay, batasan! Yung gisubong nilang mama! Unsa ba? Mauni mo nakutunuan sa imong mga classmate, ha? Ang pag-inom-inom? Ay, kung ginaana, ha? Wa kay katungod! Oo, wa ko'y katungod. Wa ko'y katungod nga pagbutan ka sa kung unsa may gusto nimo, sa makalingaw nimo. Pero katungod na kung i-secure ay mo safety. Tungod kay uyab ti ka. Magkibuwag ako nimo! Unsa? Unsa magibuwagan ako? Dili na ko. Di ko ganahan nga pagbutan ko sa akong mga lihok, Adrian. Mao nga musugot ka man sa dili, makigbuwag ako nimo. I'm sorry. Janet. Sige. Wa ko'y mahimo kung mao na imong desisyon. Pero tugote ko nga ihatod ikas inyo. Aron pagsiguro nga safe kang mauli sa inyo. Unsa bay? Nagbuwag bas Janet? O lagi bay. Ano good? Dilim siya ganahan nga pagbutan siya sa iyang mga lihok. Oh. Spoiled ba sa kunas Janet bay? Hinatagan biya na siyang mga ginikanan kung sa iyang gusto. Abi ni mo bay. Naglaong bay ako nga usa ni ining mga adlaw. Mubalik na siya nako. Bata pa mong si Janet bay. Dili ko gusto nga i-judge siya karon. Kaya tingalig na sayop lang gid ko. Ug nasayop lang sad siya sa pagsubay sa saktong dan para niya. Pero ambot bitaw bay. Murag naay kuyog kulba akong gibati lang bay. Karon nga wa na gid siya makaako sa pag-text nako. Ubisan sa chat lang. Oo ba? Oh,
Ano ba Oh, nga naman. Ga, in relationship status mo lagi ni Janet sa Facebook eh. Tanaw ako? Nagi pa nga kung kinsa iyang ka-relationship sa Facebook. Dali as ko dyan nagkapuli ni mo. Kabiha. Wa man nag-consider ang 3-month rule? Boy, Through your eyes in the morning sun, I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna be. sakit baya pagkahibaw na ko nga naa na siya lain. Pero wa gyapon ko mawagtangan og paglaom sa among tulo ka tuig nga gisaw ang kalipay o kasakit. Hangtod karon, nilaom gihapon ko nga puhon, mubalik ra siya nako. Sa pagkakaroon, gifocus una nako ang akong kaugalingon sa pagdoon. Samtang nagpaabot ko nga kanus-a siya mubalik nako. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.